Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47. Nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok Kalibutan, gikan dito sa Harangdakan sa Sugbo. Maayong gabi ka natong tanan. Ako si Ryan Mark, kauban nato si Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, good evening sa tanan and to all our viewers sa Tibok Kalibutan. Mayang gabi diha. Yes, good evening. I'm so good. I'm so happy. I'm happier actually. You're so happy karong mga panahon na. Grabe energy ni Ryan. Ang mga kwansa na attorney, ang mga LGU sa province of Cebu, sure ko nga na nasay happiest kay final na yun ang kuan na-change ang resulta sa Pasigarbo sa Sugbo, so na ay mga not so happy changes na usab yun, no, so nagyo mga nangalipay og maayo sad to put it another way, kay naman po pwede po nato another way medyo nag-uol kay nausab ni ubos ilahang status, but then inaana siguro na rin niya to ba yung isgutan last week, no, nga murag dili na siguro maayo ipadayon ng Pasigarbo kung if it's not earning the province. Pagka Wednesday moment to September 6 man to declaration niya, ingon si Governor Gwen Garcia na wa pa jud ko siya ka-decide kung napabadyo ko na Pasigarbo sa Sugbo inika 2024. Ayun na laligi pagpasigarbo gov. Pero happy jud siguro ang tanang mga LGU kaningon sa Governor Gwen Garcia nga hatagan ko ng 1 million kada LGU additional. Okay, so daghang budget kay happy silaw kanang for the effort ba nga ni join sa Pasigarbo and all. Oo. So muna siya, congratulations sa mga bago mananaog niya. Street dancing ka ang winner, ang car and then ang ritual is murag minglanilya na, and then ang sinulog idol. Ang Pasigarbo Festival Queen is from Cordova, si Bogart, and then si Quesedy nga mo'y declare initially, at first. First runner-up sila, duha with Toledo. Okay. Ba ako i-check ba. Toledo was first runner-up, di ba? Duha man na may duha. Pag initial nga results. Be atong tan-awon siya nani sa Freeman newspaper. Patronizing my former family. Charing. Ang bagong winner kani after the announcement, sinuwating Mitchell Kalipayan. Mitch Palabsanon dihay. The presentation winners came 10 days after. Okay. The announcement, Mindanilla Town remained the runaway winner with its Sugat Kabanhawan Festival being adjudged as the champion in the Grand Ritual Showdown. It also won the Best Solo Performer contest sa ilan ni Festival Queen si Jewel Buot ng former Miss Mandawi. Contest in a tie with Cordova Town and the Best in Festival Costume honors, along with bagging second runner-up in the street dancing competition and first runner-up in the Festival Queen contest. Ang bagong Festival Queen is si Mariel Bogart of Cordova. Okay. Aside from being Best Solo Performer, duha ka book ang Best Solo Performer. So, ano siya, ano yung mga changes niya, latest ending, the top 5 floats of the governor also announced that the top 15 winners in the Grand Ritual Showdown will have a repeat performance in October kay sa to Congress, Catholic Congress, and then ang 5 floats sa top 5 floats kay mo present ipa sundayag sila balik. Iyon sa nag-explain ray nga nung giusab ang results sa kanang ato ang Pasigarbo sa Sugbo. Di kay ko kakuan because ang murag initially na mga dili wala gi-consider ang online votes, and then this time is gi-consider na sa ng online votes
wala kay ko nakakuan. Actually, mga 3 days, 4 days ako wala nag-online. Wow, unsa man nimo ha? I'm disciplining myself kay katon sa una magkuam gyud ko ato kana mag-deactivate pag gyud ko ato. But yeah, 1 year ka nag-deactivate ato right. Moabot siya na sa itong kinabuhi attorney nga murag ganahara sa jud ang peace and quiet, no? Dili na siya da sa edad pero moabot siya sa itong panahon with all the noise around you ba. But this time wala na ako gi-deactivate. Nara yun akong account and then I'm challenging myself na bisag nara akong application and it's just a click to open it. Dili gyud ako i-open. It's for your mental health. Mas grabe na siya nga self-discipline and control. Yes. So dili kay ko ako maragi hapon ko, no? Dili kay ko ka-explain giunsa na anong na mga changes and all, but yes mo na siya ang bag-o nga resulta. Okay. So ako asad ko actually I did not go through na the explanation when I saw nga na bag-o na nga result. Okay, fine. Okay, marag kasi nabot naman sa itong mga mayor kay meeting sa daan ni Governor Gwen marag 2 days after the Basigarbo last week, no? Anyway, so speaking so of it was an agreement among all LGUs ngayon natuon nga usbon ang result o niya inato bago ang standard. Kaya nagklaruhay man to sila ato nga ang mga text votes, gidiscuss man to ang mga online votes, ana na uban nga kami pati namong paningkamot og kuan sa online votes ana. No, ay congratulations sa akong mentee kay fourth runner up na siya sa kuan pa si festival queen si Nadine Faith Macoy representing Katongan Festival of Tudela Camotes. So, congratulations. Yes. Kaapil ka sana. Happy. Dili kay ko I'm happy for her pero di kay ko maka-claim og credit because there's no Q&A in the Pasigarbo sa Sogbo Festival. Performance naman siya beauty and but all. But is the projection siguro po dry, no? Apil man na sa imo ang ikuan itudlo sa imo mga contestants how to project themselves. Mas challenging yun kung may kuan ka ng Q&A. It's what I look forward to in a pageant nga kumutan-aw ko. It's one way of testing, diba? Yes. How quick-witted ang ato ang mga contestants. Kana ilaha wala gyud question and answer but sa Sinulog Festival Queen pageant na gyud siya na nagkuan. Q&A and all that. So, mas nindot mas challenging ang Sinulog Festival Queen. Anyway, attorney, ako nabasahan nga balita ba sa Cambodia di ay grabe sa ditong human no, not Cambodia, Indonesia to Cambodia. Grabe kay ang human trafficking dito. Isag asa man actually. Mga 122 people na ang napadako dito sa Cambodia and then gi-harvest ilang mga kidneys in town. Ang nakaliki ani because the controversy is that ang police and the immigration officers allegedly are working together with the traffickers. Mga traffickers. That's very unfortunate if that's the case, no? Kaya worldwide baya usa baya na sa pinakadako nga problema, no, ang kaning human trafficking unya next to drugs of course and firearms nga trafficking. Pinakadako gyud na nato nga problema and ang impact man gud ani human trafficking is I think greater than the problem nato sa drugs ug sa kaning firearms kay kaning drugs and firearms inigbaligyaan na wala na nabaligyan na siya gamit na siya pero ang kaning human man gud when you are being trafficked pwede man gud ka ma-use and reuse, no, ma-traffic and re-traffic ka and siguro usa ka kuan kidney karon sa sunod na pod unsa na may mabilin nimo unsa pa may lain nga organ ang i-harvest from your body and it's actually a concern for everyone yun. Ang chika sa Diplomat man nga magazine ang chika na 2019 pa ni nagsugod nga kani nga grupo allegedly trafficking group and then mga nakasapi na kuno 1.4 billion or 1.6 billion dollars because of that. Kanang mga kuan organs lagi. Yeah, rooted in poverty good. Yes. I don't think anyone would like to sell any part sa ilahang lawas. Sa ato ang balaod karon mao nang moingon tanong nganong unsay problema anang manghatag ka sa imuhang or maligya ka actually kay sa ato ang balaod karon dili man gud na ibaligya ang body parts, no, dili man ka murag retail kanang karne nga gitadtad unya ibaligya by part by part, no.
naatay balaod on organ donation. Donation gud na siya, although kay bawlo mo gyud tanong nga naagay bayad gud ana no, palipay or unsa, pero ang balaod gid nato ana is for organs to be donated. Yan ay regulations kay we are trying to avoid the situation gyud nga himuong retail ang body part sa usa ka tawo. Baligya na gyud siya, wala na gyud respeto sa pagkatao sa usa ka individual. Murag mao ni katong atong na-discuss last year man siguro na kanang ang mga kanang pangkuanon ba katong murag mga online telemarketers sila. So ang balita according to diplomat is from Indonesia, dadon sila dito sa Cambodia. Initially patrabahoon sila dito, dagko ko nagsweldo and all that, pero mga sales and marketing online mo gyud na ang job description, and then nigabot dito na quota niya kung dili nimo ma-achieve imong quota, sales quota mo na nga you be forced to sell your organ para makuan. Ang closer to home, ang kaning diri nahitabo diri sa mga Cebuano manggod nga na biktima po human trafficking. Cambodia gihapon sa Sihanoukville niya. Kato na tanang Sihanoukville is in the southernmost tip sa Cambodia, no, usa na sa mga portion sa Cambodia nga naay dagat, no, nya white sands po didto. They are actually recruited legally, as in they're promised good jobs, kanang plumber, mga carpentry, etc. But when they get to Cambodia, they are actually given another job, no, kanang scammers, no. Ibaw sila scammers gud ilahang trabaho. They go into relationships with kanang ilahang makontak online. Kanang mo fall lang sa gyud. Yes, so niya ilahag yung kanang agnihon to give money unya kung makahatag na og kwarta, ubiyaan na dayon. So daghan kay tag diba na news nga mga ingon ana nga mga even mga Pinay nga mga wailingaw, no, unya kanang i-engage into romantic relationship online. So apil na sa ilahang pwede trabahoon. So nawala tong original lang nga trabaho and replaced by trabaho as scammers. Unya they cannot immediately go home, mas ubos sila og benefits. Wala gyud kanang pangilad yun ang pag-engage sa ila, pero legal documents right. So mo ni ang caveat nato sa mga gusto mo trabaho abroad, no. Sometimes bisag legal pa imong documents, you can still get trafficked sa adto sa laing nasod. Go to the nearest, don't hesitate to call your relatives. Katong ato ang mga biktima nga na rescue dito sa Sihanoukville, they called their relatives sa Pilipinas who called the embassy. Ang embassy na mao ni coordinate sa police sa Cambodia to rescue them. Di lang ko kasabot nga nung wala madakpan to ang mga perpetrators, no, nga klaro man gyud kaayo, igo ra sila gikuha from the custody atong ilahang employers. Utangan pa sila ray, no, wa gid sila nahagdaw sa pila ka buwan nga pagtrabaho nila dito sa Cambodia. So kuan gud ni very very strong warning sa mga gusto mo trabaho abroad. Check documents, check your work, and if ever na biktima na gyud ka, don't hesitate to inform your relatives, the embassy, tanan pagreserba sa tanang pwede ninyo contact ninyo, communication contacts ninyo, ayaw wala so that in the event nga naila daay mo, contact dayon para matabangan mo. Yes. Speaking of kidney ba, nahimo na lang bigyan taon na ng joke, no? Nga sagrado ba yan na kay part ba na sa mong body, pero nahimo na ng joke ato paggawa sa iPhone 14, karon na sa kuno iPhone 15, so baligyan na ako akong kidney para makapalit ko sa iPhone, latest iPhone. Ayo to ni padaan ng ano, the materialism sa to ang kalibutan. Usa ka impact sa social media gyud na siya ray ang kanang ato ang pag ganahan kay ta nga makabuot kung unsa gina-advertise or makita na to sa social media, kay makakita ta sa ato ang friends, makakita ta sa ato ang mga enemies pod, no, masuya ka nganong naa siya, ako wala. So in town, not at the risk of your own person, at the risk of your own safety, para lang makakuha ka ng mga material nga butang, no, work hard na lang gid para ana. Mauna siya din ha in town, sa man no, in ani, may pa mag-invest ka, kung ganahan lang sa gyud ka ba, kung nakay kwarta, you buy jewelry.
Because take it from Ryan. Through time, because through time, magkamahal man good siya. No, dili siya ang mawala jewelry. value. Unlike the iPhone, murag kada, or not necessarily iPhone, every phone, murag kada buwa, day bagong mugawas na sad nga ko. Yes, ma-outdated din na ang downgraded siya imuhang for me. kuan. Outdated siya. Kanang, if you are having this tendency nga ganahan jud ka, you have the latest and the fastest, everything, no? Kuan, siguro ayaw na lang siguro engage in social media kung dali kay ka ma-influence o mga advertisements para lang kunuhay ikaw ang pinakain or ikaw ang pinakauna sa tanan, no? Life is not a race, mapod hinuon, no? So it's the way you enjoy sa imuhang kinabuhi, and enjoying is not by comparing yourself to others. Yes, magkabarato na siya. So the best investment for me, di man ko financial guru, no, but the best investment for me kay jewelry and of course real estate. Properties. Kanang balay or condo, because magkadugay magud siya, magkamahal magud siya. Ilabi na kung mabibo na ang area sa imong property, like kung condo siya unya daghan sa kagipang tukod on the sides ba na mga business centers and all, umahal gyud imong property. So it's either a real property, which is balay or condo, or jewelry, because through time umahal siya. Take it from Tita Cynthia. Invest on land. Huwag ang mangga, but ang lupa. Not the mangga, because ang mangga, magdepende sa na siya kung daghan ang harvest mo, barato sa dimong mangga. Mao na nga, yuta na lang yun ang imuhang paliton. Oo, because kung dili na nimo mapuslan nimo kuan bali maniwang na ang yuta ba, dili na siya fertilized kayo, pwede na sa nimo tukurag balay, but di ba naman i-convert na po mo, i-land use conversion na po nimo. From agricultural land to industrial land. But which we really don't encourage. Kay wala tayo, mahal ang taon kayong bugas, kay puros na subdivision, ang ato ang mga palayan. Sige na lang tag-import, unya, dali na manipulate ang figures, balik na po sa to mga karaang topic, karay nga hindi tak move on. When it comes to jewelry, you should be careful also, because na may uban good nga marag ang gibutang kay kanang copper ako no, dili gold yun. Oo. Like, mahibong kay, abot mo dito nga, akong palitan na kay kuan man niya, mura na iyong kuan siya. How to know if you are buying fake jewelries, right? Ako, I don't know po. Kung bas-on siya, mulubad yun siya. Ibutang sa suka. But ang sa mga pawn shop, okay naman ang mga pawn shop, kanang imurang ipa-appraise ba, not necessarily imong iprenda dito, imurang ipakita nga, kani daw, tanawa daw ni siya, pili dawat ani. So, grabe kay ang pawn shop mo buki uy, but then, ang mga pawn shop, ubang pawn shop, kaya nanagin sila dito kanang announcement nga, kung mabaligya ka dito fake, riso ay ikiha kanila or ipadakop kanila. Ibay na lang yun from reliable source, no? Kaning mga mga friends man nato ang mga hangyo kay nang ginahanglan, siguro kung friend nimo kailan na nimo, you have the opportunity still to have it examined. Siguro kay kung makapalit ka og fake, lisod na biya kaayo og kanang bakwi and from a lawyer, no, mo konsulta ka sa abogado kay unsa ni mo bakwi, kasi mas mahal pa imuhang abogado kaysa cost sa imuhang gustong i-recover. So moingon na lang mi nga sige na lang to charge ito experience niya. Kapoy sakit kayo ng 20,000, 30,000 nga investment, no, nya nagtuo ka nga you're doing good nya fake da ito. Kana mga layaway, not sa kana ang mga ubang pawn shops kaya naman sa mga layaway program. But kanang layaway sa mga paluwagan and all that ba, no? Lisod kuyaw na siya actually, so you should be sure kung maubagyo na siya, ang maingon 10 grams na siya, and then ang ending anak kay 2 grams so din na ang soda na should yung nabayaran is equivalent for 10 grams, so you should also be careful. But for me, jewelry is kuan good siya investment, because in case of emergency dali magudi mo siya maprinda. Unlike the balay or the condo ba na ngita pa kag buyer, it would take time, although good po na nga business, renting business or Airbnb. Okay, bitaw. What's that? Financial financial advice from the from the financial guru, one of the okay, so sige, from pageant Q&A coach to financial coach, pati yun tani sa mga tinuod yun yung mga financial fund, but simply you go to the expert, no, pangayo og advice sa mga expert. Not sa Google and not from friends siguro sa Facebook, but
pwede raman siguro gyud ninyo makit-an kinsa ang mga sakto nga makahatag og advice. And ako kung jewelries ra adto na lang gyud ko, kung di ko kaila sana maligya, dili na lang gyud ko mopalit. And ato na lang yung kapalit sa kanang mga sakto nga mga outlets. Yes, so ka sa pawn shop because grabe kay mo bukiki ang mga pawn shop yun. Grabe kay sila. Ano sila? Sir, basta mga dagko. Basta mga dagko nga pendant sir, amura ba ng hiwaan? Makuhaan ni mo hangkuhan. Mahiwaan siguro ba to determine nga pure gold ba gyud siya? Lagi istorya na nga magsige kag prinda sa imuhang magkahilis kay sige og kiskis kay testing o mahurot ang imuhang kuan jewelry magagamay ang value na nun kung magsige kag prinda. Yeah, mo na siya pero ang bottom line is kuan na gyud siya, caution, extra caution gyud siya. Yeah, seek help from experts siguro. Yes. Kami dili mi experts ha, mag-disclaimer mi dan dili mi. O chika ra gyud to, dili gyud mi financial experts no na mga financial experts. Kung jewelries na experts sa jewelries, usa pa. Ako legal, pwede ra ko. Yes. Pwede ra ko ninyo i-PM. Wala siya na, kuan ka na, mukiha ko, attorney, ayaw lang kiha kay magdako pa kay kagastuan. Ang value sa imong jewelry is 30,000. Ikaw man inikiha. Adi, actually, small claims. Those are small claims, pero kung estafa yun na siya or unsa, pwede raman po. Pero maulagi, mas mahal imong gasto sa imong abogado kaysa cost. Mas hassle pa sa. Mas hassle sa imuha, dako na kag nagasto niya para ma-recover na imong 30 to 50,000. Kung masud sa small claims, actually, consult lang a lawyer gapon kay basin og kanang naapa kay mahagdaw pero kung 10,000 na lang. Minus the mga appearance face. Ang small claims wala naman na, diba? Diretso man siya. Mo negative na gyud na siya. Mao nang dili gyud ani na lang gyud. Caution na lang gyud in everything you do. Kung if you're not sure about your decision, consult friends, consult experts. Yes, and then mo padayon me after this break. Discover the beauty of the Philippines. Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Bayarin na ninyo sa mga kaunala! At hanggang sa CCTN. Sa mga kaunala! Kurakot! Mo na importante kung magpolitiko ka, kurakot! Pwede, isa man mo check anong internet na laki, manantiyakan, magbabae. Dili mahimo, ha? Sabi mo, tagiyan ng Hancock Ship Travel Agency. Maubaw ka ng guwapa kayo nga atong sponsor nyo. Ayaw ipiyay. Ano naman ko na dong? Arinong doon yun nanti. Dili ka ni mauli ha. Wartaw kang mga bag, ihati ka, ipapristo ti ka. Gusto ko nga makawat ang iya kasing-kasing. Yarot na yun. Bayarin magandoy na yun. Ana! Lungan ka tang tulo o paguyab. Sa mga kaunala! Na magusapasali. Okay, ni
balik na gyud mi ni Ryan, grabe amo ang mutual advising ning duha. Grabe kay diri sa mga dili experts sa daghang butang pero we sound like experts. Mao na mag-disclaimer mi ha. Fake it until you make it. Mao na nga kanang amo lang ni kay di man taganang mo mislead pud good and while we are experts in other fields, dili pod may experts gud sa tanang butang. Mag-disclaimer kita and you should be kanang inana pod mo kabusi bukiki siguro sa mga advice nga mahatag sa inyo ha. First gyud yung pangutana expert ni siya. No? Kung legal pwede mo consult og abogado. Kung health, consult a doctor. Kung finance, there are financial advisors. No? Ubad kay Google Roman chud. Di gud pwede ng Google, no? Dili pwede mag-self-diagnose, dili pwede mag-self-advise, legal advice, especially legal advice kay intawon gitun-an intawon na namo pila ka tuig. Okay, and then speaking of kuan, busisi kanang abot sa election dapat ingon ana sa duka careful, no? Busisi gyud mo maayo sa mga kandidato kay ang atong unang pangutana karong gabi ang ngayon mga aprobahan ang bilyones nga confidential fund ni VP Sara Duterte. Okay, pila ron 650 billion gihapon siya. That must the same as last year. Hey, what so ay kuan ba ani kay dako kayo og budget si VP Sara nga gipangayo no. In stark contrast sa ilahang gihatag nga budget sa Office of the Vice President panahon ni VP Leni Robredo no niya ang justification and ang nakaaligre ani Ray or nakadismaya no kay Congress preferred not to ask so many questions about these confidential funds. Ikaw insay mo ingon resounding no. Dili gini angay aprubahan ngano ba ni imo Ray? 125 million in confidential and intelligence fund kato ng last year di ay. Karon nagipangayo kay questionably man sa nang last year ato sa nang istoryahan a bit karong taw-taod ba ato sang establish ang amount kwenta ta sa dili na to kwarta. Yes, kay si Ryan ganahan mag-research 2.3 billion for 2024 and the Department of Education 758.6 billion and then out of that amount ang CIF anang sa OVP is 500 million in confidential and intelligence funds and 150 million in CIF for the Department of Education. So 500 and 150 million. But I was told Ray nga kaning budget for Department of Education kay ning mihimo ra ba ko og side comment aning pwede gid unta mag personal safety lessons ang mga tanang mga maestra para makahibaw unsaon pag-protect sa teachers para sa mga no I mean students no mga estudyante pero kay sa kadako sa fund no nga gi-allot for the Department of Education and the confidential fund kay mao ba ato giingon ni VP Sara sa una no nga needs more kuan kanang funds para sa pag-protect sa mga kabataan sa mga learners sulod while the intention is good pero inana siya kadako and I was informed and I was told nga it's really the budget is not for the Department of Education but for the Office of the Secretary. So there's a difference di ay kung adto ipadung ang budget sa Office of the Secretary which is ang VP o kung adto gyud sa department kay wa man naka-feel no ang akong source ani ang mga maestra nato gikan sa Alliance of Concerned Teachers yun nga naka-feel gyud gihapon sa deficiency sa ato ang Department of Education. Yeah, so mo na siya ang me no because for me dili mo gyud ang mandate sa Office of the Vice President or sa Education Secretary nga dapat yung kayo engage in intelligence and confidential mga investigations no because naamay gyud ang mga ang police or ang military naman na dito reserve nito mga intelligence gathering data intelligence gathering about persons or mga suspected mga personalities so I don't think there is a need for the OVP no nga na-adjud siya iyang kaugaling intelligence fund and also the Department of Education give or it to the the Secretary other of Education because give it to those who are specially trained to do the job. Interestingly ang Philippine Coast Guard has only 10 million pesos nga budget for intelligence fund since 2009. Yeah, and sa issue karon isgutan nato later sa West Philippine Sea. No, brag kinahanglan siguro dako nga budget ang ato ang Coast Guard, ang ato ang Maritime Forces o kinsa paning
pwede mo dipinsa sa ato ang nasod batok sa mga invaders, no, kaning mga muyatak sa ato ang sovereignty, unya ato ning istoryahan, no, nganong wala na sila budget, nganong gamay na sila. Yes, ang ako ara man good is because kung kana siya ihatag mo siya sa military or sa other mga agencies na ang task good ba is security and kuan, and then ang imuhang department or imong agency should just collaborate or kanang work hand in hand with the kuan katong intelligence gathering agency. Dili good mismo nga sa inyuha, good mismo opisina nagyumo iyong kaugalingong funding. I was trying to see bitaw unsay possible nga justification, no, nga kanang acceptable nga justification nga nahatag. And para nako, no, kanang moingon nga kinahanglan ni nila to improve the services sa kaning particular nga department, no. I don't think it's enough justification kay naa na magkaugalingon di ang budget ang kana nga department unya. If it's just going to the office of the secretary unya, ang akong gauge is how was the 1 year nga gibudgetan og ingon ana na feel ba karon ray nagsugod ang klase, no. Mao gihapon ang na-experience ato ang mga learners, kulang ang mga eskwelahan, dili gihapon classrooms, no, dili gihapon ready, no, kanunay gihapon nga kanang naay kanang ang proportion sa mga learners ilahang teachers disproportionate gihapon, no, kanang overworked, underpaid gihapon, daghang benefits and privileges nga wala gihapon mahatag sa ato ang mga teachers, no, which could actually incentivize unta para mas ma-improve ang teaching capabilities ato mga teachers niya. Wa man ta naka-feel. They don't feel that, no. Mao po'y istorya nila. They don't feel that actually. Yes, and then kay kato ba ang justification ba ato sa Department of Education katong pag-Senate hearing na gipangutana ni ana spokesperson na kay in fairness ni ana man to si Vice President Sara na we can work without confidential funds but mas maayo kung naa, and then ni ana tong spokesperson na it's actually helpful kung na confidential fund because right now na mga 16 schools in Luzon nga ila ko nung gi-monitor or ilang na monitor na determine nila nga na recruitment by the NPA, ang students are being recruited by the NPA. So inana daw ang gamit sa confidential fund. Bao lagi mo balik ra gihapon sa kuan ba na kanang confidential fund or intelligence fund or intelligence gathering per se. Mo magkinahanglan ka og fund for your intelligence kuan efforts is dili magyud na siya trabaho sa Department of Education. Trabaho magyud na sa military. So that budget should be going to the military. Yes. Simply ba, yung tanaw nimo nga, nganong ikaw Department of Education ka, ang imong task is to educate, to help the Filipino students learn. Pero ano magkinahanglan maka og intelligence fund? Dili man ka mo adtos gubat. Mao gyud. And kanang militarization manggod ang ilahang framework sa pag-address aning naa kunoy kanang allegedly reportedly kay ako in my experience red tag ko sa una nya aktivista man kuno kanang the feeling nga kamo na ang gipasabot niya ang kuan raman taong ko rally raman in taong ko niya nganong ingno naman dayon ta nga nahimo na tang NPA nga we are just asserting our rights. We are a bit more assertive than the other students, no, because we know our rights, no, kay balota unsaon og demand sa tuang katungod niya i-label dayon ta, and that's the recruitment they are talking about. Mga estudyante lang nga igo ra nag-assert. If it's the same lang gyud gahapon ray, then there's really something wrong unya justifying the confidential fund kay na monitor nga actually mga aktivista lang ni sila. Oo, and this is also interesting because na-discuss maguni una kanang to be fair, no, kay kanang ang dali ra mo kay sa Congress dali ra kayo, and then sa Senate dali sa kayo murag less than an hour, murag 40 minutes wala run, okay na. Walay pangutana because of the courtesy accorded to the kuan kanang murag agency manggod, no, inana. But in fairness si Vice President Leni Robredo sa una pag adto niya sa Senate dali ra man sad to gi-approve iya ha. But the thing with this manggod is
kang VP Lenny is wala man good siya gipangayo nga confidential fund, no? So murag alay na gyud tanan ang unsay iyang gikuan dito no magkinhalan ka aning kwartaha because mao ni siya akong gamitan, no? Inana murag justified na ba this time ang good ni ana ang mga kuan niya kinahanglan iyon na silang sukit-sukiton because namo good siya gipangayo nga confidential fund which is dako jud siya na amount. Unya, when you say confidential fund, no, meaning dili siya subject to scrutiny by the Commission on Audit. Mura siya og discretionary fund on the part of the agency kung asa siya gihatag or on the part sa office of the Vice President nga gihatag na siya. So magsalig na lang gyud ta, no, mahug mo ingon na lang gyud ta nga salig na lang ta kung asa gamitan nga gamitaw ni sa kaayo. We have no way of knowing that. Unya napato issue nga in just pila to 20 days millions of pesos ang naggasto sa mga butang dili man gani siya related to Department of Education, no. Daghan kayo kanang mga transactions siguro nga para nako ray probably I would not mind kung ingon ana ka dako kung na feel nato sa usa ka tuig ba nga dako kayo og kausaban ang ato ang Department of Education, dako kayo ta og kanang kalampusan diha, no, wala man tay nakit-an good nga improvement karon. Ang bag-o na pud nga policy is i-blank walls, no, kanang walay decor sulod ang mga classroom. Yes, aron maka-learn kuno. And I don't think that's the problem, no. Based kuno ni international study nga distracting kuno sa mga learners. For the longest time, Ray, nga naagi na decoration, I think it was more helpful para nako as a learner sa una nga naay decors, kaya nako'y mabasa-basa. And I love reading everywhere nga nako'y pwede mabasa, basaho na nako, no? And I don't, kung balik-balik na po na siya, actually, dili naman siya distracting. Whole year round na nimo nga na nga mga decors, di na po na nimo balik-balik og tanaw. Pero kung nagana kay ganahan tanaw, na kay matanaw. It's part of learning. And sensory activation sa imong mata, ray, di ba, kanang the more colors ang imong makitaan, the more things you learn. Murag mao po na part na sa learning sa baby baya. Murag kang Robin Sharma na my favorite author na when he writes kanang he enclosed himself ba in a hotel room na wala jay bisag unsa nga butang makita sa wall. White wall ra gud siya, not even a painting kay para walay distraction na makafocus siya sa what. Anyway, going back to the confidential fund, aside from this, which is actually ang atong pangutana is ang ayon bang aprubahan, maaprubahan man gyud na siya because according to a political analyst nga na interview sa Rappler bang iyang analysis in siya dili gyud na nila masukit-sukit si Sarah because of the fact that she is president in waiting. So dili nila lisaganahan i-antagonize because una, Sara Duterte, the vice president, is very popular and then she is most likely mahimong president by 2028. And also, ang mga nasa Kongreso o sa Senate, majority allies ni Sara. So most likely ma-approve yun ni siya. So ang pangutana na to ani, ang ayan bang aprubahan? Kita, no, you should not be. Dili gyud siya aprubahan, no. Nagplano mi ni Ryan nga opposing views bi this time pero murag dili gyud siya pwede. Dili gyud no nakasinabot gyud mi Ryan na kanang walay justification nganong naay confidential fund and ang kanang confidential fund nga gi-budget karon sa office of the Secretary of Department of Education, at the same time the office of the Vice President, has better use ngadto sa mga tao who are properly trained to do intelligence work if that's the kanang kind of kumao na ang justification. Intelligence good yung ganahan, gathering. Yes, no, kay there's really a problem with the intelligence work nato sa to ang military, probably sa atong mga kapulisan, no, nga ano man in town mga aktivista man taon inyong initan oy, no, sa kada ko problema ato mo West Philippine Sea gamitan kanang sa kaayo ng intelligence fund para to gather more information unsaon na nato og counter ang pagpangharas sa atoang forces diha sa West Philippine Sea. Okay, so muna siya unyan ingon mato si Senate President Zuberi nga nanay murag board nga gi-form and then muna siya mo tan-aw kung na naggamit ba jud siya ang pondo sa
kanang unsay dapat niyang gamitan kay kung dili ibalhin ko na siya sa lain nga nagkinahanglan lagi. So this will be by next year. How would you This will be by next year, but na aside from that na ngayon ba siyang aprubahan, which is lagi most likely ma-aprubahan ko siya, there is also a constitutional question, attorney, because of the 125 million na confidential funds sa Office of the Vice President as of 2022. Kaya nahitabo ang naghimo ato nga budget is si VP Lenny pa. And then wala siya dito gipangayo nga confidential fund. Yeah. But it turned out, according to COA, nga naay 125 million nga nagamit si VP Duterte na as confidential fund. And then gikan matud pa to sa Office of the President. So niana ang mga legal experts dili pa na siya pwede because only Congress can appropriate budget. So dili pwede magbalhin-balhin kung unsa gi-approve sa imong opisina imo hara na kung nakay savings imo ra pud ang savings kung iuliay na balik sa government sa coffers no to form part of the budget for next year, then return it, pero dili pwede buot-buotan o down kana i-down, the term is marag i-down line mo i-upload, i-download, that's a term. That's unconstitutional according to the experts, Senate President, former Senate President and Justice Secretary Drilon, which is illegal kuan. May break, that's really unconstitutional because it violates the kuan. So the question right now is, angayan bang, doon na by hope no kung idulog po na ngadto sa isaka po na ngadto sa Supreme Court ang issue sa constitutionality sa paggamit og 125 million nga confidential funds coming from the office of the President going to the office of the Vice President. So tanaw na tuon sa kaisog ang ato ang mga kuanron critics sa pag-ensure nga our government money is used properly. Actually, kinahanglan yun nga moabot yun na sa Korte Suprema aron matinaw ang tanan because the justification of the Office of the President said siya, pwede man ang niana ang Executive Secretary ba siya, pwede man na kanang mo gamit ang kuan kanang muhatag ang Office of the President kay siya under the 2022 dili naman nasa lagi justification sa nabalaod no kay ni ana ang katong legal expert na kanang mga inana transfer of funds pwede ra na siya as augmentation deficient but existing item of appropriation of an agency which is katulagi is wala jud siya na mention sa katong budget for the Office of the Vice President, savings from another agency within the same branch of government approved by the head of the branch and as authorized by law mo ng GAA. Pero ni ana ang Office of the President kay ni hisgot mo gos attorney nga kanang dapat maabot ni sa Supreme Court, to which I agree because ni ana ang legal expert, ni ana silang Drilon and other mga constitutionalist ba na that's unconstitutional because it violates the Constitution nga ang Congress na good mo hatag og budget, mo appropriate og budget, no? There has to be a law. Mo siya diba attorney, basic, no? And then ana man ang malakayang, however, maintained that the transfer was legal. The Office of the Executive Secretary said that it was done in pursuant to Special Provision Number 1 under FY 2022 Contingent Fund. Under Special Provision Number 1, the President is authorized to approve releases to cover funding requirements of new or urgent activities of national government agencies, among others, that need to be implemented during the year. Unyan, hitabo matod pa sa kang VP Sara because she was new in the office. Wala pa gyud siya iyahang budget. So mo to gihatagan siya sa Office of the President. It's circumventing the law, no? Naamang specific regulations on budgeting unya. Kung wala na budget, wala na siya budget. Wala siya item, line item. So unsa day gamit sa kanang mag-budget ta unya, pwede ra di ay pud ibalhin-balhin at the end. So, sayop gid gihapon siya. Ingon si Drilon siya that violates what is the ruling of the Supreme Court in the Arroyo versus Aquino mo lagi kanang transfer of funds nga dili na siya pwede because it's only Congress mo nang gibudgetan mo and the kanang power is specific to the to Congress kay ilan na nang gibusisi gibuki na nila og kung maoray ilahang gihatag nga budget work within it, which would bring us to the basic kuansad comment mga
nga naman mo nga wala man sa ginabusisi sa Congress, dicture man mo og approve, and even Senate kaning bag-o karon nga gipangayon sa Office of the President nga budget ba wala lagi gibusisi because courtesy. No, okay. It's courtesy, meaning di na sila kanang bahala na kadiha, no, kanang full trust and confidence unya mo ra og dili man gyud dili pwede the law should not work that way, no, kanang di gyud siya pwede nga mo hide sila behind hadlok lang gyud sila, no? Because they are actually protecting their political survival, no, so it's still personal interest on their part. Mo na siya because kung dili elected official ang secretary of the department, mo lungtad siya mga 8 to 12 hours gyud nang kung anong jud kag maayo dito. O iharas, i-grill gyud kag maayo unsa man jud ning kwarta bisag sentimo na lang asa man nimo gamiton and all that, and then because ang sitting official is elected manggod siya, so na yung mga courtesy of branches, equal branches, no? So muna siya ingos attorney, this should be brought to the Supreme Court kay ingon ang Malacañang na legal man na pwede man mohatag ang Office of the President ana based on this. Mingon ang mga constitutional experts, no, that violates the Constitution. And so let's go to Supreme Court. Ultimately it is the Supreme Court who determines unsa ang sakto nga application sa balaod kay kuan man gyud mag-justify man gyud na, and daghan big mga legal minds nga daghag lusot-lusot ug daghag pwede nilang kaagi-agian sa balaod, but ultimately ang Supreme Court gyud na, no, ato ara yung mga korte ang mo determine sakto ba ang pagka-apply sa ato ang mga provision sa law. Let's wait and see kung nabagay mo daan ang adto sa kuan sa Supreme Court, no, mukiha jud ba na that was unconstitutional, so ikiha nila. And also let's wait and see nga ma-approve jud ni tanaw na to kung sa kaiso. Bisa pag unsa na to kasama diri nga no, dapat dili na ma-approve kay murag wala na magyud na siya na yun, wala man na nagkinahanglan, dili man na siya dapat padong dito ang intelligence fund to this agency because now may another department nga deserving ana because mo gyud ilang mandato, but sa mga ito mahimo. Actually, kung mo express na daghan tag mo express nga di gud angay aprubahan, and it's the people's ko na gud kanang voice na gud sa katawhan mo sulti ana, pero murag nakabantay ko ray wa sa ning comment sa ato ang kuan. Murag ingon ana, no, kanang siguro that same kind nga panguna-una sa naa sa Kongreso unya, same kind pud sa ato ang mga sa kadaghanan kung yun na po sila nga di na sila ganahan mo busisi because of the feeling probably nga ay sige na lang na or hopelessness, no, kanang murag kung istorya sila wa man po kay mahimo, mo komentaryo sila wa man po kay mahimo, wa po sila mahimo, so dili na lang. And it's actually a very very wrong attitude, no, kung dili na lang yung kamutingog kay feeling nimo hopeless na, or either ni support ka di ka mo tingog, no, nya di dayto makiangayon, ay either way you are supporting murag inhustisya na siya, no, kanang para sa kadaghanan nga nanginahanglan pod sa tingog. Okay, so mo na siya most likely ma-approve guna siya, approve naman sa Congress, approve sa Senate, and then more likely ang president, no, na lang yun ang and more likely he will approve it. Approve yun na hatag magay last year bisag wala gyud butang sa appropriation na karon kay para dili na siya kinahanglan mag-budget gikan sa iyang kaugalingong intelligence fund, ili ang confidential fund paingon, no, so iyan na lang iyahan ang aprubahan, and kung dili ta magbantay ray magpadayon ni, no, kita ra manggihapon, no, ang ato ra manggihapong nasod ang mabutang sa kaalaot. And speaking of nasod, kani himo sa ning issue that trending sa ni siya pag Saturday sa duwa sa Gilas Pilipinas versus China sa FIBA, no, kaning kuan ba basketball Federation nana kay ang mga senador dito ng imong mga paborito, Federation of International Basketball Associations, kay mga senator dito ng imong mga paborito nag-t-shirt og naitatak nga West Philippine Sea while nag-cheer sa Gilas, which by the way is ni Daog lagi versus China. Ano ka to? Actually, it's good. Congratulations to Gilas Pilipinas, no, after 3 straight losses, no, nga nanawagan na resign na Chot Reyes. Karon ning Daog man, no, ingon siya pahitaan ni, no, wa naman tay mabuhat ani nga sakto, pero instead kuno kanang complaining sa performance nila, no,
why don't you complain about the rising? In fairness, sakto sa to siya rising ka ng, wa mo reklamo anang gasaka ang kuan presyo sa bugas. O kato sang, kung grabe kayo mo makabash na ako, mura mo, dapat niyong i-bash ang katong niingon nga in 3 to 6 months is ibalik to 20 ang kilos bugas. Oh, di ba? Palasot sa shot ato. Naka-points po. Niingon ang mga netizen siya, karon pa ka nasakto shot, karon pa mi mo upload. Anyway, back to the Gilas. Kani mga senators nga nag-t-shirt og West Philippine Sea. Sila si Senate President Migs Zuberi, Senators Joel Villanueva, Bato de la Rosa, and Bongo. Nag-t-shirt og West Philippine Sea ang tatak lagi kay in support ko no sa Gilas team kay ang kaduwa sa China nga diri sa Araneta Coliseum ang duwa. Ningon ang mga netizen sus kamo ka ng mga nawa, mga pro-China biyagyo na. Wa biyagyo mo na niyog sa una katong perting tagaw-taw sa mga tao nga ato aman dyan ang West Philippine Sea. Wala ba yun mo? And then Bongo and De La Rosa were actually allies yun, no? Nga ni depensa yun anang kuan, no? And then karon pa mo nag-t-shirt. Depensa sa response sa Pilipinas not to kanang complain about how China is treating us and how it is invading our kanang ato ang gikalalisan no nga kanang ato ang teritoryo diha sa West Philippine Sea nya karon ra sila moingon nga strongly kanang asserting unya diha sa duwa sa kanang basketball nga unsa ra man ang naa diha sa kanang kon mga players raman in taon na sa China no I would really appreciate them Ray kung ningadto sila sa Chinese embassy o bisag ato lang sila sa Chinese embassy no ato sila sulub-sulub t-shirt dito assert or more strongly no kanang mas ni assert gid sila sa kanang standpoint atong panahon na nga kanang dili lang karon no katong sakto tong gi point out no panahon pa 2016 after sa arbitral ruling no nya wa man unsay reactions no nya for me mura siya actions of bullies right kanang unsa ra man ang players sa China in town nga nagbasketball para nako mura siya kuan right kanang dili siya murag hey pick someone your own size di ba kanang players ra man na sa China uy nya mahimo sports kanang unsay imuhang kuan dito unsay imuhang gusto mahitabo nila gawas kung ganahan lang ka manabutahi para ma-discourage sila sa game mapildi sila no inana ang objective which para nako di man siya sportsmanship right oy kanang it's outside the kanang kuan unsay acceptable nato in sports ba pero kana it was to draw attention to themselves. Murag ako ang tanaw publicity stunt. According to the netizens in Shada, publicity raman na we need action not publicity. Onya kanang ingon sila nga wrong man na siya undiplomatic man na because that was a sports game nganong nagkuan mo dito. Nganong nag t-shirt mo dito nga mura man because wearing that t-shirt was a sign of protest to the China's alleged invasion of the West Philippine Sea. But you are directing it to the athletes. Yeah, to the wrong venue. Murag you're barking at the wrong tree because what's sabi mahimo ana nila they're just athletes of the country nga maoy nangaway nato supposedly or and reportedly. Take note right, they are senators. Dili ni sila mga ordinaryo nga mga individual. These are senators who can actually make direct action, make direct recommendation, make mas nindot pa nga action rather than murag bullying kanang mga athletes coming from other nations nga feel nimo kanang naakay disagreement with no kana lagi nganong adto ka mo direct wrong venue sa athletes mo na akong challenge na is you go to the Chinese embassy adto dito no adto mo sulob-sulob dito kada adto ninyo sulob-sulob mo na inyo ang kuan and more than that no is really the assertion no and probably padak-an nato ang budget sa ato ang kanang mga authorities, armed forces nga directly involved sa pag-address nato no sa kanang sitwasyon nato sa West Philippine Sea kaning daog naman ta ang sitwasyon nato aning daog naman ta sa ato ang pag-assert no sa ato ang teritoryo diha sa West Philippine Sea sa mga dili kayo familiar sa term nga West Philippine Sea, it was South China Sea as we learned it during school, right, di ba? But we were asserting nga we should view it from our perspective kay ato aman na. So that's a West Philippine Sea because it's in the west part of the Philippines. Unya karon wa murag
sa unan ingon to si President Duterte no nga paano yan wa mo kuno tay mahimo kuno mura og give up na siya no wa kuno even though other countries are already expressing their support sa Pilipinas no asserting the international waters no even ang US nagapil-apil pod no nga ning kanang badlas-badlas tadlas-tadlas diha sa kanang international waters diha para lang pagpakita sa suporta niya karon sa to gi water cannon na ta gi bully na ta og maayo unya ari na to i-address sa ilahang athletes ang ato ang pagpakita sa to ang assertion kuno hay for me gimmickry ra gyud siya. Ingon si Senator Francis Tolentino, we're just asserting our right to freedom of expression. Yeah, well, he may be correct, but I challenge him to go to the Philippine Embassy. And then si Senator Bongo, Chinese Embassy. This is from CNN. Ingon si Senator Bongo, nais lang namin ipakita sa pamamagitan ng t-shirt na iyon ang aming pakikiisa at walang tigil na suporta sa ating kupunan at sa buong sambayan ng Pilipino to awaken our patriotic spirit. Nasa na dito pero dili na directly quote yun, no? Na nasa article na what na reasons ni Senators Bongo and De La Rosa is moral boosting, to push for a moral boosting win for every Filipino and to awaken the patriotic spirit of the national team. So they think it was effective, no? Nga ilahang gibuhat ana pero it would be more effective siguro if it should be concrete and diplomatic. Concrete and para nako no, senador, I would really take that argument kung dili sila mga senador, they are ordinary citizens, no? Mga celebrity ba? Like Vice Ganda, mo tanaw kag basketball dito, that's moral boosting. Mo ingon ta ko nga pareha nato nya paingon nimong celebrity ba amo di man ta celebrity di. Bisag kita siguro ray kung manan-aw ta dito and we wear that asserting ana pero probably I will not do that no kanang lagi mga sportsmen ra man go nagikan sa China no probably I'll just go to the Philippine Chinese Embassy. Last Saturday express my dismay siguro last Saturday naging bata nga separation of the state and the church katong sa pura local so kanisa siya separation of politics and sports murag dili mo gusto siya sakto dito nga mga tungadto mo dito because you are senator so pagkangan pa lang nga you are senator bisa pag maingon mo nga para naman na to encourage the players para maningkamot gyud sila maayo to awaken the patriotic spirit pero inyo palang naong daan o inyong kuan is senador manggod mo. So, nagtatak dito mo you're bringing the entire country there. You are there as a senator. Right? Their presence without wearing the shirt would have been enough. Yes, no? mo-boost good siya. Well, wala ko moingon na illegal ang ilahang gibuhat pag sulob-sulob ato. Ingon sila nga freedom of expression, and you can wear anything you like there, no? Bisag unsa nga message. Pero mao lagi, we all know nga there is a dispute between China and the Philippines regarding the West Philippine Sea sa pagkakaron. And you are bringing that issue, making it kanang obvious or kanang gipaklaro nimo sa athletes gikan sa kana nga country nga kanang you are trying to build kana sportsmanship with or kanang mga values sa sports ba dili gud siya kanang mo match dili gud siya sakto nga kanang action nga coming from the senators okay ra gyud ko kung dili sila mga senador mga ordinaryo ra sila nga mga individuals nga express lang ato kaya murag match ra ta dili man senador. Yes, ingon ana no so mo na siya nga ang pangutanan kauyon ba mo wa ko kauyon kay kung ang mga bayot pa pasultihon very salada salada ra gid siya for publicity gimmick and all that and when you say it's salida ra kaayo meaning wala siya sincerity no and the sincerity can be seen from track record ani nila nga mga senador. Very salada for the content and views and likes. Okay, so muna siya, grabe ka interesting sa itong ano, mga legal and diplomacy and mga international law. Grabe, guys. Makabungog ni siya diri. Tabok-tabok na sa I hope na mo na-learn sa itong mga discussions sa itong topic karong gabi na daghan-daghan sa itong isgutan attorney no. Yes no, gikan sa beauty queen. Gikan sa mga beauty contest nang gihapon no, pasigarbo sa Sugbo, padung na sa politika no nga kanang og kani mga issues nato for the protection sa to ang mga kababayenan ug mga kabataan. I hope good nga kanang dunay na pick up napatay mga financial
advice yes. ko doy no nga nag-disclaimer Invest lang in nila. jewelry. Pero be Unsaon na careful. to nga Pero dili be ta careful. mailad o Oo. dili ta ma-scam no kay we have actually that really tendency nga mailad gyud Yes. niya. We have to be on the lookout kanunay no nya kakapoy na lang gyud sa world nga magsige tagbantay kay daghag sigig pangilad diha sa atong mga kilid-kilid. Pero mao lagi gyud among balik-balikon you seek expert advice. Kaya Yes. nipalit ko jewelry niya. Kay ingos lang Ryan Mark pagpalit mo jewelry, invest in jewelry kay makatabang na ninyo inigabot sa panahon kay magkamahal man ang jewelry magkadugay unya. Fake man akong napalit sa ning Ryan Mark. No, ako jud balik-balikon you seek expert advice. Yes, no. Nya kato yun, ang expert advice mean they have the experience. Ana, pareho-halos pa na sa election nato karong umaabot no nga seek those who really know how to do their job, and you can see that by tan-aw na to unsay mga track records aning ato ang mga kandidato murag humanaman ang filing sa certificates of candidacy kay balo na ta kinsay ato ang mga kandidato. It's time to start researching siguro no unsay mga kanang qualities and track record unsay ilang nahimo na. Nay uban man gud nga dili walay record sa kanang public service but naa sa ilahang in their private capacity unsa nay ilang mga nangahimo pwede siguro maoy ato ang tan-awon. Yeah, I think next Saturday atong topic, one of our topics should be ang ngayon bagyod nga na ay debate sa barangay level. Okay, para kuno mabusi Okay. si kuno og kinsay nagkatag lang og kinsay nagsuway-suway lang. Pero yeah, ato na istoryahan so no. That's very interesting. Nay panawagan man gyud actually sa social media ba na dapat na i-debate sa barangay. Uy, aron makita nato mga kuan niya. Unsa ba na lansar man din ang kuan sa imong qualification. Mao na tong tan-awon ha kay in due deference pud sa uban nga dili gani kay bawo mo istorya ray pero maayo ra mo trabaho di ba na amang yung mga ingon ana mao na nga unsa ka effective ang pag-gauge nato pagtan-aw nato kay nagyuban nga makabuhig patay inig istorya nila ray di ba kanang murag yung dinduta gyud nila inig sulti pero iniglingkod na sa posisyon wa day itoy agi na ako'y mga naistorya nga sa council ba dili gyud maningog. Mao na. Pero maayo kayo mga panya. Kasi mga yes, no, right? Yes, no. Pero dili jud dapat man good because balaod ba yun na maghimo ba mo nagbalaod for the good of your constituents ba? So, dapat yun na siya busisiro og maayo. Dapat maglantugi gibog maayo din na. Murag diri ba na? Dili, oy, di kumuuyo na na. Inana na siya dapat. O, dili until lang mo arrive mo sa kuan. Naman uban maayo ra mo tando ray. Na man kita mailhan ha. Mao ni usasad ka sa kuan nga dili pan pud mag-gauge sa pag-istorya gyud within the council. Tanan nato unsay track record, unsay quality sa outputs nga ilahang gihimo kay naagid lagi mga kandidato ray nga dili gud maayo mo istorya pero maayo mo trabaho. Yes, sa ato na hisgutan next Saturday siguro one of our topics ang ay ba nga nasay debate sa mga kandidato sa barangay ug SK election. Okay. Okay, wala tayong panahon but before we go, let's say thank you sa Koy, sa Pal, na Archbishop Jose Palma, ni Nanay Diana Lemchua, thank you, Nay. Nanay Dodong Lemchua. Thank you. Pinakyut kayo. Robert, si Inday, si Anton, si Lorenzo, si Joanne. Ya, si Brian, si Nilo, si Dave. O nya, si Jorek, si Ferdy, nya, si Direct Jenny. Naglibog ko sa imong ginunitan, Ferdy. Aw ka ng Nilo. Uy, marag nitakilid. Nag-ana ang kuan. Thank you so much for watching. Magkita nagbalik sunod sa Madapuhon. Dinhi lang sa iyong paborito mga kasaw matagpa ni hapon. SAYRI!